3, 2, 1. Problema, nagtangkong sa imam garod. Ayan, may katuin kuya. Wow, Wey! nagtangkong sa imam, nalain ka nga gutang. Wey! Ay, nagubra ka. Ayan, inya tinaga no manong? Michael! Michael, Uy, lokal. naging martingipon na slang! Ano yan? Sumursurot ti protocol! Mga protocol. Naka-social distancing! Ayan, yung manong Michael. Anya, titrabaho na. Construction ka ba niya? Construction. Ayan. Ano titawan ni Kuya Michael? Kan? Tinamdamagan ni construction kan? Kan ako ko berarti tangtalaw. Tal-tal. Uy, nagagot dato ya. Nagagad datoy, tal-talon datoy. Tal-talon. Ada asawang manong. Da. Mano. Talo. Wow! Piling! Kuya, nautog ka mo ta! Wow! Ay, wala sa natala. Ayan, amin na bagamit to yung manong joke-joke lang. Ang angaw lang. Angaw tayo lang amin na bagamit sumakiray ka. So, may bagamit ang gwapo na ang manong ijay. Joke mo yan. Ayan, kuya. Ayan, tata, unang tatay, ang tatrabaho kay Tital-talong. Wow. Among garod tiagraot. Kasano? Kasano tagraot? Wow! Dapat nakasina na. Inya nga oras na roti pa nagraraot mo. Alas 6. Alas 6 te. Nalado 5. Naladaw. Ay, alas 5 na may mayat no ti alas 3. Abay amaw. Tas ang putong ti kinasikil ti bunubon kung kinabasa ti daga. Iso na iso. Among tiagaradaw. Ay, nangamaw. Awan nang mau. Ngam nakapadas ka na gorado ti What? kuligligan. Hampay mo. Hambay. Tata maranasa mau. Wow. Wow, nang kamatanakan. Tata kuya ayaban mi garod di dancer me. Wen, dato'y dancer me. Emi, Kung makatuyan. kundit kuya awang pa ti asawam. Kung kundit lang. Arumang dati nga dancer. Kung Adat to ni bako mo aya. Adat ni balay da pinagawin. Wen, ayan. Emi, makatuyan. awan ti naka-live, di ba? Awan. Video lang tayo ayan. Wan, tapos daytoy ni Ime, so nga Ime daytoy umel. Ang makasao. Ang makasao. Teteng, teteng. Teteng. Nasaktan tayo umapya. Umal! Katutulog! Umal. Ang pakilala ka ba bagay? Baga Siya mga ni Michael ka. kunam. Animal ka kasla ka mo lada. Oh wow. Sa bagay customer ginarabit mo. Pakilala mo rin nga eh. Nay, te, ay na. Ayan. Ni Amy, anak isuna ti may nga manlalon. Oy, nalawa ti Dagada. Manong hektarya? 55 nga hectares ti balaitig ti Dagada. Wow! Pabalik ang Patador Resort. Tapos 50 ti Nuangda. Wow! Promise! One, Mayak mo. 52 iti manok da na pangok di duwa manok na bate. Ay, lima. Limlima ka. Na ina nakatilmong calculator dato. Oh, Manong Road! Na Manong Road! 50 to na pangok di duwa 50 to lata. Apit-apit dito. Nasigutan ta bitrasen nagungar. Tapos ti baboy ta 61 na tay ni Maysa manok na bate. Ay, 60. Ay awan ti na bate. Awan na batay! Napanta na kipamunpong. Wow. Nagkalanig na. Tata kuya, again nagdum tayo ti ima. Okay lang ata awan ti Malaysia tatang rabi eh. Wow. Nga ina kakasimot ta imam. Jai. Bubuk-bubuk masika. Uy, nagagatal talaga mo ni Ora. Punada na dati kalyum ti imama nagtrabaho ka nga. Wow. Apayang ay. Pero katagagutag ka lang na talaga. So nga nagkalyum. Ayan, nakinig kayo. Ingay, kita mamaginan kasi mama. Jai. Oh, kakaputiko po. Kakaputiko na. Pasmado niya pabasahin. Ba't ka dati tagbasa ng gipipik ko saan? Tapi tuk-tuk raaklaan. Ay, ang mukha tagkutikot da talaga yan. Naglaka. Kasi kaya mo Among matagputiko. tagkutikot. Ay, uwan na. Uy. Putiko naman ingay. Ay, kita nagutog mo ti karkarmana na eh. Nala, di na mo ibata na. Alay. Gin-enjoy ka kano ko na nantay. Alay, tayo. Kasi nagkot tayo ti iman kuya. Maestro, pasaw. Okay, masuk ka sa ating lalaki. Wow! Nakihimar ti ginigilit na.
Paarado yun. Apay nga tumawag ka tarado, alang aradong dati paraangan ta. Awan aradaw. Awan tarado. Oh, nakangisip ka mo, sika aradaw. Nay. May isa ka mo. Sika aradaw, i-drive na ka ni Michael. Michael, Tatang aligaraw. nakapasay suna, iti pagsubok. Maasawang ni Ime. Ayan, game. Tete. Bulsan chinilas. Bumulot ka chinilas dan ah. Tanente. Mau kita mo. Angutam. Aso na. Alay, sige. Tata, dati nga arado kuya, surplus. Hamon na unay nga hikas dya at baka marpaat. Tata, datoy. Awan ti sungo, ti kabal, ti kwa, ti kuligleg. Tata, igaman datoy. Up, ako rin ka, sakbay mo nga i-drive, gasolina ang tayo pa. Ako rin mo tong pa. Medyo nalawa. Nalawa, guys. Umundag ti ulo na. Ulit! Awak talaga. Sigaman man kasjay. Igamam di duwang asaka iti aradaw. Gamam. Oh, no, data. Oh, maestro. Pasok. No agarado. Agarado kay adwa. Tingnan ni Rabi. Ang luking kayo. Agin narado kayo. Ay, gusto na martulan. Animal ka, wag-wagin na mo. Naranggas dati ng driver. Narangkas dati na driver. Nya, nakapasabog lang. Oh, ang nakatarusan. Tete. Ang kakano nakapasa. Magkasano ngay tatagan natin? Si Kamot Terado tayo sundang drive. Ay, Ay, at siksi mo yung driver mo. Wow, ni sulat drive si Katerado. kasabi Tapos, na kigim na game. tataakap ti taga ni tatang na pati tambak aradwong. Wow. Siya mo yung tambak, tapos dati na tambak, at dati abot ti takumo na. Dapat durong-durong tatay tarumwar di dako mo ipasiganto kini Ime. Agararon, di yung kay Geraro. Oo, nararawan no, dapat Pero si Paul. baka si Pawang pwede daw. Sige. Ay, ang tatag ka na. Awan ti dako mo, awan ararawan, ang tatag dadadjay. Hangan arti ni Ime manganti ang tatag data, oray tatag mabalay. Alex, ang grupo ka garo daw, taga-balunggaw data ni Ime. Si kami garo tag ba? So, dati ang drive. Duro-durong di upo Wow, na dapat Ime. aradwong pati kitambak Wow. Kasano nga masawa ka rin ni Ime? Oh, go. Kaya mata, aliman, kaya mata. Baliktad guys, baliktad. May sabi ka mo chinilas, tumawa ka tayo. Kapay nagrari kang buti chinilas ay. Dati niyo, nagbabasa pa kayo. Okay. No, agaran. Tingnan tira. Animal ka, nagpiksa mo di pa ng tukbog mo. Isungsog daw ay. Nabagong na kapasa. Animal ka, aguray ka pa nabara niya silang kukunak, ukol ko magani. Naliksay, animal ka! Ang sobrang pinagdurudo mo, naligsay, yukol na. Narungsan yung ukol ko nga isa. Mabisay. Tatay ba ka? Nakapasa? Oo, ang kakano nakapasa. Ayabang di may isa pa. Tataya ba mo tata ni... Sino ni... Tatay ni Ime. Niling. Leng. Leng, makatuyan Leng. Ay na, sigurado, napintas na ito. Yan na. Agori ka na. Agori ka, surprise! Surprise! Leng, makatuyan. Makakumikita. Ang martikargar mo pa na datoy. May isang artista. Wow! Wow! Kasing pintas ni Isa Calzado. Wow! No! Ano na yung di kalsada, Isa Calzada. Wow! Kasama lang nga nalungtot datoy. Di pa'y nagmarmara sa baka lang akangan. Kasing po daw, di may isang Miss Universe ni Pia Worspa. Uy! Nagsilpi ka ka Awan talaga. plus tikad, awan plus tikad din na dataw.
Tatan, makatuyan Leng. Leng! Leng, makatuyan. Iyam amo mini Michael. Michael ni Leng. Leng ni Michael. Ano At chika. Kas pakalikan na ay duduwa kayo ti tao ti rabaw ti dagat at nakakagukom Wait, niya kami pa. Michael Jackson. Ay, Michael Jackson. May katoy lang. May katoy. Dahil kas pangalikan duduwa kayo nga tao ti rabaw ti dagan. Tukuna ni Apo Rimwar. Hindi ko nakasta aghukumakon kunana. Pataka gring-ring at di daga. Pataka ngay kaagpili kayo Michael Kenleng. Agpado kayo, winusultupon na kayo diringat. Kunana ni Apo inya ti sumba mo. Agpasulto ba lataw? Ano ba, Michael? Siya siguro matidesisyon ko pagpadata. Pilitak na ungapon taringat ta ipisok di bagbagay. Ayan, nung Michael, joke lang namin natin. Wow. Salamat na may isa kang makigigame tatatata. Oh, sige, golden Ipakilala mo to na ni Leng. Makatoy, tulong gamin dato. Nadi umal dato'y tulag. Panay factory defect. Factory tipid dato. Leng! Hindi ano eh. Leng ni Michael! Michael ni Leng! Masapol pa ito ngayon pag speaker. Nasasara ka kung si mission mo. Sigurado, no nagkasar kayo ay nawang payla honeymoon sa Maluko. Atata, ni Leng, single. Wow! Awang pa'y pulos tinakakutikin niya na. Di pa'y nabagbagsol. Oh, virgin! Wow, sosyalan. Sana all virgin. Anak iso na, itimay sa nga cowboy. Hoy, nalaing nga sumakay! Wala, sakayan na ka! Ammom ti sumakay ti kabalyo. Ay, amo. Ammo nga. Ang katuloy. Delikado datoy, marsaak ti pagpagina datoy ni susakayan ni Michael. Apa ya? Nakita mo na naimpis. Uy, talaga makarga na dato. Uy, nagpaypay sulay Nakita ta. nagdigdigos, dakil mamungay na. Oh. At sa damungay. Kaya mo makakita mo ngay. Ay haan. Huwag yun nervous niling niyo. Oo, alay. Matay kan sa amot taon. Ang rumamang ka pa Oh, iluto sige. ni Apo Diyos. Ang gunting nga tayo garo din, agam amo kayo. Tusing ka na! Singin kamot kas kasi kapay lugi. Sa sinapay lugi mo ta. Maestro! Ah, sige. Maestro! May saka apar. Sana ka mo! Mga asawa ka. Mga asawa ka. May anak. Dahil sa magos ka. Ang sakay kami. Magsakay kayo. Ano ko tigas kayo? Tingnan kirabi, arihin kayo, at sinsintakay kayo. Sakay! Sakay. Tata, umawat kami man pamilya Guillermo ti Kabalyo. Hoy, awan ti kabalyo ta, no timakki dito yung makakop mo. Awang kabalyaw. Awan ti kabalyo. Karkaro pa ka magkabalyaw, sika kabalyaw. Sakayan na ka ni Michael. Naina na amo itugtubak ta magpagim atay dak marsaak man. Tabakaw na sa itang ko ni Kwaso. Ingay. Tata, datoy manong Michael. Lakay datoy nga kabalyaw. Ay, bakla bakit. Bakit datoy nga bakla nga kabalyaw. Tata, nung sa kaya misunahan mo launay nga bagbagsak na bagim Amo itugtupak. Kamay tuktupak. Nakapsaw, sige. Itry mo lang. Nakita amin no kamay na pa. Nagulay ka sunay. Apa yan? Ada nagdiso di bukod ko duwa nga nagbukol nagbara. At napalot Di na. ba kabalot niya? Paypayan ta talog. Pabaawan may babawon. Pagulay ka ta. Rina baawon. Oh, nabaawan. Tata sa kayam ni Ingay dati kabalyaw. Dati ti pasungo ti kabalyaw. Dito'y ka nagkapot. Tapos dapat pikpikam jubot ang rapid sa tanong tumanay. Makabalas ka. Alay, bautan ko na rin bakit. Ingay, Durog ka mo. paano ka buwan paano dito? Subo mo ni Nileng.
Apaya. Subo nga subo. Basta malaglagawan. At may break time tayo. Manarima pala trabaho na. Naging martiguyabot ang iwa mo. Ay, nagtrabaho ni Lingdam na mga po. Mga tinatay nga manok. Alay, sige, go. Tugukan. Tugukan ang sakay kakabalyo. Ah, babae. Hoy! Ay, oh. Kasingay! Mapalin mo pa kasi niya. Kaya nga na. Kaya nga. Well, gasta. Tata, agig yung ka dito. Ano kabalas ako niyo? Tata, pikpikan yung managaw. Maguray ka nagpipiksa mo, tilipak mo, taubot ka. Malpas ni Pabuya mi, baka nalitong taubot ka. Alay, ang launay mo tata, dapat trabaho minubigat. Gasta. No. Kung kinabot ang tegwets. Agaw. Wow! Abay, kaya mo magti sumakay. Sige, sikat yung pigpig tilikod na. Sikat mang pigpig. Maguray kayo na yado mo tabuko, kasi namin inalipugpog ka kapanawan, ti pamaya. Alay. No, agsakay. Agsakay ka mo. Ya! Agsakay kayo. Adwa. Hey! Hey! Tenga terapi. Agre kayo. Hey! Hey! Agsis. Maguray, di ko na ni Suling, ang kapot katabuok ko, at naka isa unod. Gusto. Ang kin-enjoy ka pala. Abay naingay. Basta ka mula ni Rick, sa nga pulo, di mo niyaw. Kita mo tatabuko ka ng may pugpo. Ay, damagong ka dyan. Nakapasa! Hangka ka nung nakapasa. Kasano ka rin niya Isi kamot ti kabalyaw tani kwaniling ti sumakay. Uy, tatay niya. Di may isang atansel ti ko, pumayag. Nagsaur unfair ka mo. Wow, porkit kasta tirupan. Okay. Dati kami idin, natay dato yun. Natayan? Natay di dato yun nagungar. Kapit ka nagungar. Kinurog ti aso. Mga kasunod na tayo. Wanay kali ato yun. Kinurog lang aso sa nagungar. Alay. Sige, Awa, nanjikan ata ti anti-rabies. Nakamadanaga. Go. Tata si kamot ti sumakay leng. Ay, kililay. Makanlay, may kililay. Tata sumakay ni Linkin Yam. Siya mo jagmayang ang kabalyaw. Duro-duro pili. Dura mo ito. Siyempre, kalawikin ti ipos ko, tano mamayaan na. Uy, nagsakay ka kapay akong pantay. Sige, kintain. Ay, aguray ka kuya. Kapaya. Nada na rin ang aking martib, amo mo na. No, kaslata kim middle tabuko mo, amu mo. Adan sisina, Alwada mata ba kasultupon naman ni Manong Michael. Nasaraka mo, iti gayong-gayong, iti tarlak. Sumultot data, dilikas. Baka matamdamag, pukaw ka. Alay, ka tunog, aginom ka tubay to. Alay, agtugaw ka lain, tanang maparigatan Manong Michael. Sakto ni Mike Kililing. Michael, gawin man gusto. Uy, nagmayat ginagan nyo. Napagbagtiyo. Oh my God, nagsakay ka ng angang. Lubati rin ko madami ko nagsyaat. Inyata. Positive kung negative. Napasuran na eh. Napasuran, nabubulok at hindi nabubulok. Kasya. Agaw! Ang tumaw naman talaga. No, agsakay. Ang tukaw ka! Atin mo. Labi, ay na, Piling turidipik ka lagarudon, ngul-ngul ka pa. Itison, isaltot ka, taura lang sabat na kita. Mabitog ko dato kita, mas na maukrad na uong. Ay, sige! Tumaw! No, agsakay. Nagpiksa mo, nakaala ka sigaw. No, go! No, agsakay. Agsakay kami. Agsakay Ang kayo. palang panlakas at At wag. ito na. Dingati-rati. Babaw! Agsisinatay kayo. Ayan, nakapasa. Ayos na, ayos. Oh, hang ka kano nakapasa. Naman na rabi na tengay. Na, Ay, sabay niya kayo. tano makapasa ka, ikanta di twist na dito artista. One artista. Oh. Si Kati Caballo Manong, Ay. isuna ni Fernando Paus. Siya, Wen, ite kontrabida, ayan. Paltukan kayo,
matay dapat ni Fernando Well, Pao. si Kati Cabalyaw. Dapat Siya matumba mo ti ninyo sumakay, tapos siya garod ni Fernando po, paltugan na eh. Tan. Well, sige, sustinin rumang ang nanay. Nangyari nang nagpasaw. Anak kami bibitin na eh, nagadok mabitin di pabuya, nasakit ti puslong ti Mabuyang po ato di Facebook. Well, ayan, Minalimbyo si sila Kati, si Kati ko ay ti Sakti kontrabida. kontrabida, ayan. Tugang kayo. Well, Kayo. okay, 5, 4, 3, 2, 1, Lights, camera, action! No, agsan! Agsan! Aburay ka, mampay di paltaw! Ang palpaltog mga nang si organista may! Tungtog mo dati na diriktaw! Rayong di kasigaw! Ay. Kita na! No, agsakay! Agsakay kayo! Agsakay kayo! Agwa! Rabi-rabi! Agsinsin na kay kayo! Nalawlalan ka na! Ako rin kasi niya sa damot Ipagamunoy-munogon Yun ta amo na rin na. Nalawan. Ayan, nagdadarkan Kuya Michael! Nagtatarkan. Ay, narinam. Kasi nga talaga, imparinak ti panagaya cooking ka. Ayan Kuya Michael, pasalamat kami kinyan tamay isa ka nga sports kaya pinagbigyan na kami ti request meeting niya. Ayan, salamat. May isa ka nga ng kisay, itilating iti pamilya nga nasitngan. Katata bago tayo lipasan, adhay ka bang pa'y video, ay YouTube video tayo. Iya, ay ti puraw nga cellphone, ta mapalabas ti manungal daw. At trending ka, kat bakang to, may isa ka mga mapili na iti followers and subscribers to may kanda katigunggunan na nang paragsak kinyada igi abroad. Ayan. Once again, thank you so much, Manong Michael. Ayan. At itulog ka ka. One, tatay, sinuntuda kay itulod na ka. Siyempre nga, nada ka Jerome Siyempre, Tatay. sinuntuda kay Joy di itulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini Manong Michael ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, iji kayo laon ikaw. Manong Michael, hindi kaya mo public pero Heaven's Gate. Ay, Heaven's Gate lang. Madidyan. Nada yun. Lalayusan, madeng, malabasan ka. Ne, Manong Michael, no adaman kaya mo ngay padanong, at patagigdog kalaag tamong mo nga managbukbuton kami. Aming nga kasapulan Manong Michael. Ipawit may adak chinilas, ulos, kas ka na midyas na di ka aglammi. Pagtatay kaya mo nga papanglo, impabalon ni Mutten Manong Michael. Ingat ka dyan. Sapay lang kumata, nasayaan, tipakay Ay, kaya. tapay ko mati sigarilyo ka nuwan, ikanda ka. Ikanda ka ti sigarilyo. Iyatangan da kang tupay. Ang kamadanagan ka, tinawon da ka nga palagipan. Get Manong Michael, si iliw kami kinkangag na nayo. Kat lisyan tayo apo, tadakas na may sagi. Lisyan tayo. Ne, pamilya ni Manong Michael, datay manok, dugdudan niyo. Ayaw. Ante, di masagid na datoy, isa runungan. Lisay! Dati gamin ante, bigtati pa nakauyos ni Angos na, tagamin naltutan ti Pipe. Tayo. Oh, tayo. Ayaw. May na Michael. Ay, utog na di ka nalasatan, Michael. O, alay, iupon nyo. Usok yaw. Ayan, thank you so much, Kuya Michael. Alright, once again, maraming salamat Manong Michael sa may isa ka nga nagpalagsak kada kami sa tangarapiing. Ayan, datamat na na po ti first set miningin. Ang kapya po kawawit at subli kami pera Well, ng ang kayo dama. pag-awit apo, pati pa ay suling daos ban, katangarabi, kas lahalo-halo. Umun-unag, umimimas, rumap-rabi, pumimpintas. Ayan, palakpakan kayo ng tingasulin. Salamat kiningin! Salamat, Lain Bag, Garapiing.